Mga igsoon ko na ni Kristo, Viva Maria! Viva! Viva Maria! Viva! Viva Maria! Viva! Alive. Karong adlaw mga igsoon, nagmaya ang tibuok simbahang Katoliko. Kaya tong gisaulog ang adlaw natawhan sa atong mahal nga inahang Maria. Ang atong paghandom kaniya angay lamang kay tungod kay siya kanunay nangaliya kanato, nagtabang kanato ngadto sa atong manunubos ang iyang anak nga si Jesus. Ang pagkatao sa atong mahal nga inahang Maria naghatag og kalipay og pagmaya sa tibuok kalibutan, sa tibuok simbahang Katoliko, tungod kay diha kaniya misubang ang mahimayaong adlaw sa katarong, si Kristo ang atong Ginoo. Siya ang atong Ginoo nga sa Kristo mao ang naglingkawas kanato gikan sa karaang panghimaraot og nagpuno kanato sa kasantos. Iyang gibuntog ang kamatayon ug mihatag kanatog kinabuhing walay katapusan. Apan niining puntuha mga igsoon, atong pamalandungan ang kinabuhi sa atong mahal nga inahang Maria. Unsa may atong mapupo sa kinabuhi sa atong mahal nga inahang Maria nga atong mahimong panag-ingnan diya sa atong pagpuyo sa atong kinabuhi. Tulo ka punto ang akong ihatag o ipaambit kaninyo. Una, ang pagkamaampuon. Sa kinabuhi sa atong mahal nga inahang Maria, uban sa iyang ginikanan nga si San Joaquin o si Santa Ana, kanunay gayod nagaampo, kanunay gayod siya gidala ngadto sa balay ampuanan. Mao kana ang istorya sa kinabuhi sa atong mahal nga inahang Maria. Kay tungod siya maampuon man uban sa iyang ginikanan, ang iyang kinabuhi, ang iyang gipakita isip inahan sa atong Ginoong Hesukristo, aduna say maampuon nga kinabuhi, paampuon nga paagi. Gawas ni ana sa iyang pagpuyo matud pa sa istorya nga sa tibok niyang kinabuhi, sa tibok niyang pagpanaw, ang iyang gipakita mao gayod ang panag-ingnan nga iyang nakuha sa iyang ginikanan. Ang iyang pagkamaampuon iya kining nakuha ngadto sa iyang inahan. Mao sad kini ang hagit kanatong tanan mga igsoon. Unta kita nga nigdebosyon sa atong mahal nga inang Maria, magmaampuon usab. Ang pangutana niini, nagampo ba ta? O nagampo lang ta matag adlaw nga nagkinahanglan kitag pagampo? O nagampo lang ta kay tungod nagproblema na ta pag-ayo? Mo kani atong lantawon sa atong kaugalingon mga igsoon. Og diya sa pamilya, kanunay batang nagampo? Ilabi na ang Santos nga Rosaryo. Importante gayud kini mga igsoon nga ang kinabuhi sa usa ka Kristiyano maampuon. Kay kung walay pagampo, patay ang kinabuhi. O ginaot unta mo sana ang atong ikinabuhi, maampuon kita sa matag adlaw. Dili lang panahon nga kita nangayo og pangaliya og tabang sa Dios. Dili lang panahon nga kita nagproblema sa atong kinabuhi. Ikaduha, ang kinabuhi sa atong mahal nga inahang Maria, siya nagpakita sa iyang pagkamapaubsanon. Mapausanon diin iya sad kining napupo diya sa iyang ginikanan nga si San Joaquin o si Santa Ana. Kay diha sa kinabuhi sa iyang ginikanan, sa gayod
sila sa ilang pamilya kanunay nangayo og pangaliya sa Dios. Ang pagpangayog pangaliya sa Dios mo kana ang timaan nga kanunay kitang nagpaubos kay tungod dili ta kahimo sa mga butang sa kinabuhi kung wala ang Dios. Sa ato pa nagkinahanglan kita Ginoo sa atong kinabuhi, labi na ning atong adlaw-adlaw nga panlimbasog. Ug mao kana ang gipakita sa ginikanan sa atong mahal nga Inang Maria ug nakuha sa atong mahal nga Inang Maria ug iyang napuy-an. Wala lang dinha kutob ang iyang pagkamapaubsanon. Ang atong Inahang Maria nagpakita usab sa iyang pagkamapaubsanon diha sa dihang ang anghel sa Ginoo nagpakita kaniya. Diin siya gisultihan nga ang atong Inahang Maria mamahimong inahan sa Dios. Ug iya kining gidawat sa mapaubsanon nga paagi. Kita kaha karong panahona mga igsoon, mapaubsanon ba kita? O puno kita sa garbo? Puno kita sa padako sa atong kaugalingon? Di ta kahibalo mo paubos. Unsa kaha kita sa atong kinabuhi? Asa na ba kita karong dapita? O puno kita garbo? Mapahitason kita kaayo, dili kita kahibalo magpaubos sa atong kaugalingon. Gani usahay ang sinyalis og timaan niini nga dili ta kahibalong paubos kana bang sa atong kinabuhi di ta kahibalong pasalamat sa Dios kung kita naata sa kalipay, nata sa pagmaya, di ta kahinumdom sa Dios. Makahinumdom na ta magpaubos sa atong kaugalingon kung kita magproblema, magluhod na ta. Timan-an nato mga igsoon nga ang hagit gayud kanato ilabi na sa kinabuhing Kristohanon nga kahibalo kita magpaubos sa atong kaugalingon. Kana bang kung mag-away gani ang banag asawa natunta adunay magpaubos kay kung para puros magpahitas tanan dili magkasinabot. Diya sa trabahoan kung kanunay puno sa garbo mapahitason ang matag membro diya sa trabahoan wala magpaubos gubot dili magkasinabot. O bisan unsa bisag asang pamaagiha kung kita kanunay magpahitason sa atong kagalingon dili gyud ta magmalinawon gubot ang atong kinabuhi. Ug busa niini nga kapistahan sa atong pagsaulog sa adlaw natawhan sa atong mahal nga Inahang Maria, kita makakuha sa iyang panag-ingnan nga magpaubos kanunay sa atong kaugalingon. Mausad ka na ang hiyas sa pagka-Kristiyanos. Kristiyano man kaha kita, unta kahibalo kita mupaubos. Ikatulo ug ang katapusan, kakinahanglan natong batunan diya sa kinabuhi sa atong mahal nga Inahang Maria ang iyang pagkamasinugtanon sa kabubuton sa Dios. Tuod man sa iyang kinabuhi ulay siya apan sa pag-ingon sa anghel ngadto kaniya nga siya mamahimong inahan sa Dios. Siya gayod mitubag, yes, mituman gayod siya sa kabubuton sa Dios. Nagmasinugtanon gayod siya diya sa kabubuton sa Dios. Mga igsoon, kita kaha, nagatuman ba kita sa kabubuton sa Dios o sa mga sugo sa atong Ginoong Hesukristo? O nagatuman ba kita sa balaod sa simbahan nga mao gayoy mugiya kanato diya sa ato ang pagka-Kristiyano? Kay kung dili gani ta kahibalo musunod diya sa
mga mando, mga sugo, nga kinahanglan natong batunan, kinahanglan natong sundon, kita magsalaag sa atong kinabuhi. Importante gayud kaayo mga igsoon nga kahibalo kita muangkla sa atong kagalingon diha sa kabubuton, diha sa mga dapat sulundon sa simbahan. Kay gihimo sa simbahan, labi na sa atong mga kadagkuan sa simbahan, mga tinahasan, mga pare, gibuhat nila ang tanan aron ang ilang makaigsuunan, kita mga tao makahibalo musubay sa dalan nga sakto, musubay sa dalan sa pagatinuod nga Kristiyano. Ug mao kana ang gipakita sa atong mahal nga Inahang Maria. Mituman si gayod siya diya sa kabubuton sa Dios, diya sa pag-ingon nga yes, matuman unta dinhi kanako ang kabubuton sa Dios. Hinaut-unta mga igsoon, ingon ana usab kita nga dili lang sa panahon nga Lord, mutuman ko kanimo basta kay tagai ko ani. Lord, musunod ko nimo basta kay ang akong anak makapasara. Naman ay kondisyon. Ang atong mahal nga Inahang Maria, wala gyud siya nangayog kondisyon sa Ginoo. Wala gyud siya nag-ingon nga sige, ako'y mahimong inahan, pero ingon ani, wala man gyud. Unta dili kita ingon ana. Nga kung musunod kita sa kabubuton sa Dios, tinuoray, tinud-anay, ug mao kana ang atong pagasundon diha sa atong mahal nga Inahang Maria. Sa kinatibukan mga igsuon niyan kapistahan sa atong mahal nga Inahang Maria, unta kita magmaampuon kanunay sa atong kinabuhi. O kanunay kitang magpuyo sa kinabuhing mapaubsanon sa adlaw nga tanan. O hinaot unta nga kita uban sa atong pagampo, uban sa atong mapaubsanon nga kinabuhi, musunod kita sa kabubuton sa Dios. Magmasinugtanon gayud kita kanunay sa kabubuton sa Dios. O kining tulo, mao gayud kini, mao'y magiya kanato diha padulong sa ato ang kasantos puhon kung masantos manggali. Hinaot unta ni atong pagpadayon sa santos nga misa, ilabi na diha sa atong pagsaulog sa kapistahan sa adlaw na tawhan sa atong mahal nga Inahang Maria. Kanunay gayud natong mapuy-an ang panag-ingnan sa atong mahal nga inahan uban sa grasya sa Dios nga kita magmaampuon, magmapaubsanon ug magmasinugtanon sa tanang higayon. Viva Maria!